Hello, mabungahong kabuntagon sa matag usa ng mga igsoon naka-live gud ta. Pero pasensya na mo karon tataod kung mo tukar ning silingan kay kanang naikuan kanang buto-buto ba. Karon napaong na pero mobalik na sad. So ganina ra ako nagsige o kinahanglan mo mag-live unya. Nanapoy mo tukar kusog kay sound aning pikas. But salamat sa kaning hunong karon musaba ni pasensya no pero mag-live gyud punta. So, mamalandong takadiyot sa pulong sa Ginoo mga igsoon kay taod-taod na sad. Ako sa ni-share. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo na igsoon, no? Blessed New Year, everyone. Advance day. Anyway, naaritas ko ron. Mga igsoon, mga higala. Alabil ba? Diri sa Jinsanta. Nami sa balay sa manghod sa akong asawa, no? Taon na jud tawo naka-live ba, no? So shout out yung tanan diha, no? Luzon, Visayas and Mindanao, mga OFW, mga naka-permanent resident sa lain-laing nasod, shout out yung tanan, mga seaman, si Ferre, tanan nga mga nagtrabaho sa lain-laing ahensya diri sa Pilipinas, no? Lain-laing ahensya sa gobyerno ba, no? Kumusta mo di mga igsoon, no? Sama sa ako ang balik-balik, dili man ta or wala man ta ka-live, no? Na may higayon nga dili ta ka-live kay busy nya na yung mga kakulian balabi na karon nga naa ako diri sa Jinsan igsoon. Pero naamos kong pag-ampo kanunay, no? Naamos kong pag-ampo kanunay kuno muli-lihok man. Naamos akong pag-ampo kanunay unya. Yes, usa mo sa priority na ako in prayer dili man ko maka-live, no? Kay busy lagi, no? Labi na nga naami dire karon sa Jensan muraog atong balay Pilmiro nga gipuy-an na mo kay wala man ta nakahigda naka-stay sa amo ang balay gid dire sa Jensan kay gipaabangan na mo. So dito sa ate sa ko ang asawa saba kayo ng mga bata ana bitaw niya di kay ko kapokus. So karon nami dire sa Alabel medyo mingaw siya nami sa kwarto. Pero mao lagi ganyan magbuto-buto kay ang silingan ganina kusog kayo, no? So if ever mga igsoon magbuto-buto na ni silingan, pasensya mo pero mag-live lang gyapon ta. Shout out 35 viewers this time. So so mani. Merry Christmas, Pastor. Shout out from CDO Ipunan Regency Botica Plus watching while duty. O sige ni siya. Si Ma'am or Sister Fritz Kiana. Salamat sa Ginoo. Anyway mga igsoon dito rin tagabi sa usa sa atong followers ba nga nag-dinner fellowship ta katong gi-post bitaw nako. Yeah. Na-bless ko kay naka-share sad ko dito sa pulong sa Ginoo nila unya. This coming Sunday pabalikon ako dito sa afternoon kay matod pa sa wife sa ako sa katong friend ako igsoon nga Brad man dito nako ako sad. Yan ang alagad na sa Ginoo ba kanang gusto sila nga before mi mo uli sa Bohol kay ang flight na mo pabalik mga igsoon is 31 makashare daw ko sa pulong sa Ginoo sa ilahang mga kauban mga leaders sa church. So ako ang gi-grab ni opportunity
Samtang napami diri sa Jensen igsoon. Salamat sa Ginoo. So again, mabungahong kabuntagon this morning na ako. I have a short message before ta mulabang sa bag-ong tuig. So na ako gamay lang gud nga mensahe para pahinumdom na to pabaon ba, no? Unya ako mga brother, akong shout out no, all of my brothers and sisters in Christ, and of course all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo Lunglib, mga brother ha. Advance Happy New Year paduol tas Ginoo no. Kay maora man gid ni no. Ang ato ang New Year, para na ako, for me, uncertain siya, wata kay bawas sunahan. But, for me, sad, as long as duol ta sa Ginoo, secure yun ta. Duol ta sa Ginoo, unsa may mga masugatan na to karong New Year, nga mga hagit sa kinabuhi pagsulay. Kung duol ta sa Ginoo, di kita pasagdan sa Ginoo. No? Dili ta mulabang sa New Year nga mag-inusara. Hello po, Idol. Magandang buhay po. Praise God. Idol from Brother Arnold Itdang. Brother, thank you kayo. God bless and advance Happy New Year. Salamat sa Ginoo. Merry Christmas everyone from Sister Sonia Kahulukula. Okay. And Brother Lemuel Castro watching from Surigao City. Surigao. Speaking of Surigao, nangutan na ako diri og layo ba na diri? Layo jud no kay Mindanao naman gud gyapon ni. Pero Mindanao dako man kay ni. No? So shout out nang taga Mindanao, especially sa taga Jensen og naay mga followers diri nga taga Alabel, dool na diri. Pwede ra makita ninyo. No? Tanan-tanan no? Sa ato ang mga viewers and followers diri sa Jensen, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Shout out din ako ang amo ang station sa Clarin sa Bohol og ang amo ang hepe dito si Police Lieutenant Chief Amba, tanan-tanan no? Salamat sa Ginoo niya. So, Merry Christmas everyone from Alora. Alora? Esther Tihano. Okay. So, wala na igsoon. Gamayng pabao, no? So, before that, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Kaya nga mensahe, igsoon, nindot ni nga baluno na to iniglabang sa bagong tuig. No? So, kaya nga naman, muabli ta sa laing chapter sa itong kinabuhi ba, another year nga, nindot nga, nagbaon ta, nagbalon ta og pulong sa Ginoo, pulong sa paglaom. No? Kay mauni magsilbing, maghatag na tugiya sa karong umaabot nga tuig igsoon. Watching from Pinamungahan, Cebu, Pastor, God bless you more, God bless you more and more. Ibali man yun. Olio Kig Sakios Asheria. Okay. Merry Christmas pa shout out. Okay, manani. Sister Fritz Kiana. So, ako din mong encourage nga to i-share itong live mga igsoon this morning. Ang uban wa kabantay ba, bakasyon maron. Sige siguro wa sila magtuo nga mag-live ko karon no. Pero akong gipasalamatan ng Ginoo kay this morning na amang ko yung opportunity. So, ako dyan yung gi-grab ng opportunity to share some encouraging words, message of hope, word of God this morning. Short lang ni Ikson, gamay lang ning pahinumdom. Nang dalikget ra kay karong taon mangabot na puntong mga kadugo na mo dire kaliwat ba. Sumudagahan na po ni dire kaning kwarto mapuno ni dire na si Itski bis ilaw migsoon kay ganahan man ning aircon. Nak nakadanak. No, so before we start watching here in Jensen. Okay, asa makadapitan si Jensen? Sister Leah May Bosano Horadas. Okay. So, kuan lang niya ako no? Again, short encouragement this morning nga mabao na to. Ibalo na to, inig labang na to sa New Year igsoon. But before that, before we start, while waiting for the others, anyway, shout out 213 man siguro to. Gusto i-check ha. 213,000 followers of mabungahong Kristohanon. Himaya sa Ginoo, no? So shout out yung tanan. And again, I just want to remind everyone sa mga followers nga invite your friends to follow our page para ma-blessed sila, and then don't forget to share igsoon. Again, baliko na unindot ni karon nga mensahe nga ibalo na to sa bag-ong tuig.
Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this wonderful day. A blessed opportunity and great privilege, Lord God, to meditate your word, Ginoo. Mamalandong ni simong balaang pulong, Ginoo. May kaswerti, limpyuhi, may andama mo kasing-kasing, tagay may kaalam nga langit nun. We welcome your Holy Spirit, Lord God. I-bless among pagabuhaton. And tanang mga viewers karon nga ang uban padulong palang mutan-aw ang mag-replay ani, i-bless, Lord God. In Jesus' name I pray nga tanan nga makadungog ani Ginoo, mabati ang imong presensya, mabati ang imong dihog Ginoo, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati. This is all for your glory, Lord God. Wala may mag-isa og simbahan, tao, relihiyon, but it's all about Jesus Christ. It's all about the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. Thank you for the victory. This is your moment, Lord God. Let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So, 57 viewers this time. Merry Christmas, Pastor, watching from Tagum. God bless everyone and shalom. So anyway, sa nangutana rin na mo igsoon kanus ami mo uli. So mo ang flight pabalik sa Bohol igsoon is this coming 31 next week, okay. So napami Domingo dire nga maka fellowship mi sa ubang mga kaigsoon na to dire igsoon, no. Kay abot na mo dito ini ka 31 sa gabi nya adto abot na mamig Bohol ana. Year-end party na mo, no? So, salamat sa Ginoo. Praise God. Merry Christmas, Pastor James, watching from Australia. Perminti ni. Sister Anne-Marie Copper. God bless you more, sister. Shout out, Pastor James, watching from Pulang Lupa, Trento, Agusan del Sur, from Brother Charles Cesar Casarial Carcilar. Okay. Shout out to Pastor James watching from Trento, Agusan del Sur. So let's start. So while waiting for the others, let's start. So on this time we have 60 plus viewers, and again, as what I have said, so gamay lang ni nga mensahe nga pabaon na to. Kung ato ni siyang ibaon, baluno na to iniglabang sa 2025 igsoon. Sigurado nga na ay kapadulngan or naatay let's say kana bitong paadtuan nga nindot nga umaabot karong bag-ong tuig. So another chapter of our life, no. So simple ra igsoon mo ni akong message la Sunday, pero gusto ko nga akong mas palawman siya kana bitong sa Isaiah 43 chapter 18 to 19, di ba? Forget the former things, do not dwell on the past, no? I am doing something new, di ba? Next, akong bisayon lang, no? Gamay raman maghimo kog agianan or dalan sa kamingawan, og maghimo kog mag-create ko og streams or ang uban rivers in the desert, suba or sapa sa disyerto. No, mauna ang akong gusto ipaabot ninyo igsoon. So nay giingon diha mga igsoon ni Prophet Isaiah nga forget the former things. Timan igsoon mauni. Kung gusto ta nga makabaton ta og kalinaw, kalipay, blessing, breakthrough this coming new year igsoon. Mauni timan forget the former things. Unsa man ang former things? Those things nga makadistract na to sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga butang nga mga kana bitong dili maayo, kalimutan na to na niagi na karong tuigar na ayaw dalhana, no. Ayaw itugot igsoon mo labang ka karong bagong tuig naghambin kag kapungot, kalagot, kaligot-got bati kay na, no. Nagbalon kag mga negatibo, na kay tawo nga wa nimo pasaylo or nabay tawo nga wala nakapasaylo nimo kana na kay let's say issues ay mong kasing-kasing, na kay unsettled issues ay mong kasing-kasing. Ayaw itugot igsoon nga mulabang ka karong bagong tuig nga naa kay unsettled issues ay mong kasing-kasing. Di kay blessed ni Lord ananingon ang Isaiah, forget the former things. Unsa man nakasakit sa imong nasinati, no, unsa man imong experience this year nga bati kayo, pangit kayo, timan ining agi na karon ra nang tuiga, no. Karon ra nang tuiga kanang unsa may mga
pait nga sitwasyon nimo, kanang basta mga scenario or situation sa tong kinabuhi this year nga wala ka moangay. Karon na no, ningagi na to tanan no. Ang niagi agiin na lang no. Ang nanglabay labi na lang, ayaw na baliki, ayaw lingi ay, so just focus no sa giandam ni Lord para nimo this coming new year no. Kay ngani man gud ni siya. Once magsige tagpuyo sa tong kagahapon, ang next line ana, do not dwell in forget the former things, do not dwell on the past no. Ayaw pagpuyo sa imong kagahapon. Abi yung maigsoon prangkahan ta mo, dili nimo makita ang hayag nga kaugmaon nga giandam sa Ginoo nimo kung nagpuyo ka sa imong kagahapon. Nagpuyo ka sa imong mga past failures. Ningagi na. Kano sa mga nasipiat atong niaging mga bulan, dagko kay kagsaha nga nahimo, igsoon, imo bang gitraidor imong asawa, imong bana, imong ginikanan, imong anak, mingagi na tong tanan. Hey, manglabang na ta sa bagong tuig. Ayaw itugot nga nagsigi pa kaghambin na nga, nagilty ka, nangayo na mga kagpasaylos Ginoo. So the moment you come to Jesus and then gi-admit nimo imong failures, imong mistakes, bayad na, wala na automatically, no? Ayaw huna-hunaa ang mga nangagi ng hitabo, no? Ayaw huna-hunaa ang mga kasakit nimo nga nangagi na. Nangagi na tong tanan, no? Ug naman kay failures from yesterday ni agi mga adlaw, kuha ang leksyon, okay? Nya i-apply sa imuhang kinabuhi, no? Ayaw baliki igsoon tanan nangagi na, nasakitan man ka, basta mao ni akong ikabilin igsoon, ayaw labang karong tuiga into the next year, to the next year, igsoon nga naghambin ka og mga kasagmuyo, kagulanan, kasubanan, kasakit, bati kay na matakdan ang New Year nimo. But instead, iniglabang nimo karong New Year igsoon, ibalon ang gugma sa Ginoo. Kay kana nga gugma igsoon maghatag na siya mubunga, nagkalipay, kalinaw. Amen? No? Ayaw itugot kung naamang kay nagtan-aw karon dire nga naapakay kasakit karon kay dili ka kadawat sa naghihimo sa isikataw nimo, nasakitan ka, gitraidor ba ka, gi-reject ka, gi-betray ka, igsoon unsa man na kasakit, ayaw gyud intaw na baluna sa next year. Kay ngano man kung imo nang balunon ang mga negatibo karon sa imong dughan, nya mulabang ka, sigurado nga mahugawan ang plano sa Ginoo nga nindot kay nimo sa sunod tuig, no? Mahugawan, maroin ang plans ni Lord, ang iyahang mga gidesign nga nindot, nga giandam para nimo. Ang breakthrough, ang miracle igsoon, mahugawan, mababagan, dili inon malahos nga naman. Nagbalon-balon mong kadiha og mga negatibo, mga kasakit, ibili na. Tanang mga dili maayo, ibilin karong tuiga. And then let's celebrate, let's welcome the new year with a new heart. Puno sa gugma. Nga way laing kauban na to niglabang presensya sa Ginoo. Ang iyang gugma igsoon. Amen. Ayaw gitugot nga mulabang ka, nagdagap no. Kaya next line ingon siya. Kay magpakita daw ang Ginoo mga igsoon sa the book of Isaiah. I am doing something new. Bag-ong butang. Wa ba kuno ta nakakita? Next line. Maghimo ko og agianan. Taliwala sa kamingawan, no? Imagine himuan niya agianan ang kamingawan or kalasangan unsa man na diha. And then maggama kog suba or sapa taliwala sa desierto, imposible kay na. Ang gustong ipaabot sa Ginoo igsoon nga sa diyang atong kalimtan ang nangagi, no? Sa diyang atong biyaan, agian ang nangagi din ana to. Ato nang talikdan bitaw, ibili na to, dili na ta mupuyos tong kagihapon igsoon. Na ay gipanday, gi-build up si Lord nga hayag nga ugma nato pohon. This coming New Year igsoon, no? Maghimo siyag milagro na to. Kanang ingon da igsoon nga maghimo siyag sapa sa desierto, milagro na asa man ka makakita rog desierto. Nga naay suba, naay sapa, wala. Mao bitang camel ra ang monana diha kay ang camel makasurvive og init kayo, way tubig-tubig igsoon, no? Bot pasabot igsoon milagro na, no? So naay gi-prepare si Lord nga pinasahi nga milagro nimo this coming New Year. Og imo na siyang masinati. Imo na siyang maangkon, imo na siyang ma-experience ang pinasahi nga breakthrough, miracle, blessing, grasya igsoon, pinasay kay bulungang butang, masinati na nimo this coming New Year. Amen? Kung dili ka magpuyo sa imong kagahapon. Kung imong kalimtan tong mga nangagi nga mga unsaman kasakit nimo, ibili na pagdumot ayaw gyud. Kay sigurado mulabang ka this New Year nya na kay pagdumot sigurado nga kagubot ang maani nimo.
this coming New Year. Di ka malinawon, gubot, mag-struggle ka. Pero kung atong ibilin ang atong mga negatibong pagbati this New Year, no? Karon nang tugay ibilin negatibong pagbati, no? Mga waylami nga pagbati igsoon, pagdumot, no? Kasuko, kalagot, kaligutgot, mga disappointment na to, unsa man, ibili na to na karong tuiga. And then let's cross the New Year mula bang ta igsoon nga ang atong ibalon waylain gugma sa Ginoo, iyang presensya. Sigurado nga ang gi-prepare niya nga hayag nga ugma ato jung mabatunan. Kay niingon na igsoon, forget the former things, do not dwell on the past. Look, I am doing something new. Nakita ba kuno nato, no? Kay nga naman dili na to makita ang nindot hayag talagsaon pinasahi nga plano sa Ginoo nga iyang giandam na to. Kung sige taglingi sa kagahapon na to, kung sige tag kahinumdum atong tao nga nakapasakit na to maayo, minglabay na to. Ay sigbalik-balik diha, no? Sometimes igsoon i-remind ta sa yawa sa atong mga dagkong sala sa una, sa mga tao nga nakapasakit nato, sa atong mga disappointment, itong mga sayop nga desisyon, daghan kay mga negatibo. I-remind ta na sa yawa kay ngano man, kay bawo ang yawa nga once mag-focus ta atong mga nangahitabo nga dili maayo, dili ka maka-concentrate sa bag-ong sa bag-ong butang nga gi-prepare ni Lord nato. Dili ta maka-focus, no? So ang atong focus naa sa atong sitwasyon, sa atong failures, tanan naa sa mga negatibo. Mao nang ang yawa magsig-remind nato. Kay ang yawa ang tinud mo ni nahadlok ang yawa nga mag-focus ta ni Lord, mag-focus ta sa Ginoo, because the moment we focus on the Lord and we stand in His Word, igsoon, ato manggong mabatunan ang hayag nga ugma. Ato mabatunan ang, imagine, no? Rivers in the desert, na ikibulungang butang, i-prepare ni Lord, na i-breakthrough sa imong family, kaluwasan sa imong tibok pamilya, ipalambuon imong negosyo, i-promote ka sa imong trabaho, basta na mga pinasahi, unexpected, surprise, breakthrough, and blessing in the future, nga gi-prepare ni Lord, nimo. No, naigiandam si Lord nimo this coming New Year. Manang ang yawa bulabogon ang imong hunahuna, imong mindset, painumduman ka sa kasakit kagahapon nga naay tawo nga gigamagaman kag istorya, gitraidor ka, imong mga failures, imong disappointment, anan ibalik na si yawa og inject sa imong hunahuna nganon aron ma-out of focus ka. Kay ang yawa kay baw nga this coming New Year naay gi-prepare si Lord para nimo nga pinasahi. Amen. Kung gusto tayo igsuon atong masinati na, then, tanang kasakit, mga tanan negatibo, pagdumot, kasagmuyo, kalagot, ibili na to, ayaw dalha na. Ayaw dalha, iniglabang nimo. Kung naaman kay dalhon, walay lain, presensya sa Ginoo, iyang gugma. Amen. Kung mauna atong balunon, sigurado ang atong New Year. Ang new chapter nato sa atong kinabuhi igsoon, puno sa kalinaw, kalipay, naa man gali problema, napoy solusyon. Kay secure ta igsoon. Once ang atong gidaladala ining labang nato sa New Year, presence ni Lord, ang iyahang gugma igsoon. Kay mubunga na siya og kalinaw, kalipay, mubunga na siya og breakthrough igsoon. Amen. So usa lang ni kapag pahinumdum nato. Mubo ra gud, no, nga atong dunganan hiusahan paglabang ang bag-ong tuig nga malinawon, no? Nga settled atong kasing-kasing ba, no? Wala tay unsettled issue. I challenge everyone, to all of the viewers this time, if ever nagtanaw karon o nag-replay man ka or mag-replay man ka unya sa imong kasing-kasing karon na kay unsettled issue, what I mean is naay mga wa nasulbad ba nga mga problema sa isig ka tawo nimo. Timan itong gi-share ni Jesus igsoon nga ningingon siya nga kung maghalad mo, di ba, hinumdum mo unya padung na mamuhala daw, makinumdum ka nga naitaw nga nasilo nimo or nabay kanang tao nga nasakitan nimo or gipasakitan kanya, basta naay unsettled issue ba, makahinumdum ka, ayaw sa paghalad, kung dili ibutang ang imong halad unya adto sa duha tong tao nga naay bikil nimo, pag nahimuon nga reconciliation, isettled sa ang issues niyo kasing-kasing, din after that balik kay ngano man nya paghalad na, kay dili ta basta-basta makasinati sa blessing ni Lord, favor, or dili basta-basta madawat ni Lord ang atong mga prayer.
ang atong mga halad igsoon, kung ang atong kasing-kasing na ay unsettled issue, the same as nato karon, kung mulabang ta sa New Year, unya this coming New Year, ang atong pangandoy nga nahayag nga ugma nga atong masinati, naay mag-atang nato nga breakthrough blessing, naay mag-atang nato igsoon nga kahibulungang butang nga grasya inig New Year, gusto ta makasinati ana din. Dili nato dalhon ubanon nato, dili nato ubanon iniglabang ang mga kasakit sa tundugan, no? Ayaw itugot nga mulabang ka sa karong bag-ong tuig nga naa kay unsettled issue sa imong kasing-kasing. Apan tuguti nga isitol una kini, no? I-reconcile sana kinsa man ang tawhana nakapasakit or nasakitan ba ka, no? I-settle sa ang imong kasing-kasing. Then labang nga malinawon puno sa gugma. Sure ko igsoon 100% imong matagamtaman ang gisaad sa Ginoo, ang imong promised land, unsa may breakthrough, unsa may desire nimo, i-grant na ni Lord igsoon this coming New Year. Basta mulabang ka nga settled na imong kasing-kasing, no? Wa nay pagdumot, wa nay kasuko, wa nay kalagot, wa nay kapungot, wa nay mga mahay-mahay, pasayloay mong kaugalingon if ever nakahimo kag sayop nga desisyon karon nga New Year aw karon nga year, no? Pasayloay mong kaugalingon, pasagdi ning labay na natanan igsoon, no? Bangon ta, then let's start a new beginning igsoon this coming New Year, uban sa presence ni Lord, uban sa gugma niya nga nastong kasing-kasing. Sigurado nga karong bag-ong tuig nga moabot or umaabot igsoon, atong matagamtaman ang pinasahi nga milagro, breakthrough, panalangin. Atong matagamtaman ang kahibulungang butang nga di ka katuo, Lord, mga imposible ba? Kaya kung atong nauning ang Ginoo kuno maghimo siya og sapa or suba sa desierto, milagro na, imposible na. So naay gi-prepare si Lord nimo igsoon this coming New Year. Mga butang nga daw imposible sa atong pananaw, pero ibuhato na ni Lord para nimo. Basta dili ka magpuyo sa imong kagahapon. Move on mga igsoon. No? Ayo na to isgutido nangagi na tong tanan. Oy man na to. Ay sig balik-balik dia. If ever mo inject ang yawa na pug ka, ano, i-rebuke igsoon in Jesus name. Pahawa dia panuway. Kay muadto ko, mulabang ko sa bag-ong tuig nga naay bag-ong paglaom og naay hayag nga ugma nga gibuild ni Lord, naay naghuwat didto sa unahan nga pinasahi nga breakthrough, milagro, grasya nga atong matagamtaman. Usa ka gamayng pabaon kanato igsoon sa umaabot nga bag-ong tuig. Amen. God bless everyone. Namo sa prayer, no? Ampo kanunay amping unya abante. To God be all the glory. Keep safe. See you next time, igsoon, mag-live ta.